Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug unya nangutana. Hain man ang bata nga nataw nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan o muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigon niya ang mga pangulong pari o mga magtutublo sa balaod o unya gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas. O niya sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang masayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug unya giingnan. Lakaw kamo, pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, o sa makaplagan na ninyo siya, paibaloa ako, aron wadto ako, o unya, musimba usab kaniya. Unya nalakaw sila. Samtang magpanaw sila, nakita nila ang bituon na maugi apong nga bituon, nga nakita nila dito sa sidlakan, ug mag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihulog tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluwag sila o misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa o mihalad sila kanilang bulawan, insinso o mera. Pinagi sa damgo, gipahimatlunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes ug busa na mauli sila agi sa lain nga dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karon na Domingo atong gisaulog ang kapistahan nga ato ang gitawag og sa Epipania. Ug ato na sad na nahibaw-an nga niining maong pista sa Epipania, mausab kini ang kapistahan nga diin ang bata na Jesus nagpadayag sa iyang kaugalingon dili lamang ngadto sa mga Hudiyo kundi sa tibuok katawan
sa kalibutan isip usa ka hari. And then niinisab nga kapistahan sa Epipania ang mga important figures nga atoa dayong ma-picture out mao kadto atoa nang naibawan ang tulo ka hari, dili ba? And then ang atoa nga ebanghelyo moingon tulo ka tawo nga mga makinaadmanon. Kung dapiton ko kamo sa unang kasaulugan sa Pasko na 2,000 years ago ang milabay, ang tulo ka mga hari o ang tulo ka mga makinaadmanon nagikan sa layo na lugar, sila ang usa sa mga nagsaulog sa unang Pasko dito sa Bethlehem 2,000 years ago. Dili ba? Si Maria at si Jose, ang mga magbalantay sa karnero, o niya, kining gitawag natog tulo ka mga hari. Nindot sad ang pangutana kung giunsa nila pagsaulog ang unang Pasko 2,000 years ago dito sa lungsod sa Bethlehem. Kung atong gingon ang ebanghelyo mingon na pagkakita nila sa bata na si Jesus, niluod sila. Kung dumaw sa ubang nga mga pagtuon, dili lamang na binuhod sila, mihapa pa gyud sila. Kining mao na duha ka mga action words na diskutan sa ebanghelyo, mao kini ang pagpadayag. Una, sa ilaha na kinaiya sa pagka-mapaubsanon. Ikaduha, this is an action na diin ilang gidaig, ilang gisimba, o ilang gipasalamatan ang bata na Jesus. Pagpakita na bisan sila makinaadmanon, bisan sila gitawag og tulo ka hari, pang-apan, ilang nakita ang pagkahari sa mga hari sa bata na Jesus. Dili ba? And then, nindot sa kaayo ni nga tuapod nga tanawon sa tuapod nga kaugalingon. Mauna, what is the best nila? Maoy ilang gihalad ngadto sa bata na Jesus. Bulawan, nagkahulugan sa ilang pagkahari o sa ilang pagkaadunahan. Mauni na sa atuwa usab karon na pagsaulog sa pagkatao sa bata na Jesus, aron kita makapasalamat kaniya, aron kita makadaig kaniya, aron kita usab makasimba ngadto kaniya, sama sa gibuhat sa tulo ka hari, mausab ato sab nahuptan ang kinaiya sa pagka-mapaobsanon sama sa kinaiya na gipadayag sa tulo ka hari. Dili ba mga kaigsuonan? Aron dili ta mahimo na arrogante ngadto sa atong isig katao. Aron usab dili ta mahimong mapasigarbuhon sa atong kinabuhi ngadto sa isig katao nato. Aron sad dili ta makonsisted sa ato apod na pagkatao in terms of our interpersonal relationships ngadto sa uban. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna ang Epipania
nagtudlo sa kanato nga moingon sama sa mga tulo ka mga makinagmanon. Dili ta magpadala sa mga honghong, sa mga tao nga mga dautan, sama nga sila wala magpadala sa honghong ni Hari Herodes, ang hari nga dautan. Aron may sama ta sa tulo ka hari, atong pangitaon ang kahayag na mudag-ag kanato ang kahayag diha sa Dios. Dili ta mosunod sa kinabuhi sa usa ka hari na gitawag og Hari Herodes, mauna naminaw sila sa tingog sa Dios ug unya wala sila mobalik ngadto kang Hari Herodes, kay si Hari Herodes dautan na pagkahari, dili ligdong na pagkatao, bakakon na pagkahari, mauna giya gikan sa tingog sa Dios, misubay sila og lain nga dalan. Mauni dili lamang ang pagkamapabsanon ang atong makuha gikan sa tulo ka hari, kundi usab pagpaminaw sa tingog sa Dios, ilabi na diha sa tuang makanunayon na pag-ampo. Dili kita magpadala sa mga sulsol sa tingog gikan sa mga dautan, kay basin unyag mausab ka na ang atong kapukanan. So, ipipaniya ang Dios nagpadayag ka nato, o sa iyang pagpadayag ka nato, mao kini ang mga mithi kinabuhi sa tulo ka hari nga hatuang sundon aron kita mahimo nga sama kanila nga mga makinaadmanon. Ato ning balon ang atuang pamalandong dinhi kasaulugan sa Santos nga Misa aron kita kanunay giniyahan sa Dios para sa atuang kaluwasan. Manginawat kita.